Cutiepeps, it's me Chen and welcome back to my YouTube channel. So karon guys natay i-unbox. So ingon ani na siya guys. So my sister-in-law iyang gi-surprise ang iyang anak ug usa ka brand new bike nga gi-order ni Sir David. So thank you so much Sir David. Yan ang gi-order sa LAZADA. Ayan guys ha. Ilan ang gisugdan og abri ang box. La! La kuyawa. Mapa sana all kita ani ba? Ala oy. No, sa ito na guys si Jedrick. Okay, dia dong, unsa ni dong. Ah, ito. Sa kana no? Uy, panindot. La. Ha? Unsa dong? Unsa sa bike? Nga bike jud ni. Yeah, continue. Wow! Hala! Away ihang. Patong usang pom, narito ba? Sulo siguro, sanig na ta. May manubila diyan na. Ibutang na dres lamisa sa. Oy, lay pom dia. Wala. Kanila. La. Yo, bike na po. Bike kay nindot tanan. Thank you. I love you. Bye kay ko Sir David sa kong bike. Kay nindot tanan taas. Ano na human na gyud taon og assemble guys ang ihang bike.
So, slipay kayo siya siyang ihang po, no? Kaya na pa siya bike na bago. So, ayan, no? Manaog, a symbol. So, please like and subscribe, guys, sa aming YouTube channel. So, moro to, guys. Bye-bye. Ay, abangan din ninyo ang amo ang next vlog, so next video namo. Kaya na pa may sunod nga i-unbox. Bye! Hope guys nagustuhan nyo ang video na to. Please like, share, and please subscribe and hit the notification bell down below. And thanks for watching. Bye!